So medyo mauran. Kaya nabasahan ko kaina sa weather ka na mauran ko no diya sa Makati. So karong hapon. Ngayon siguro mauran gid man. Ito ka dalom-dalom gid man no. Ya ulan. Ya galong. Medyo madilim-dilim na. Daaguro guys sa kasi amura dyan sa Laguna Lake Banda lang daw dagat dyan see sa Laguna Lake wala ko kumaan ko amura sugpo na I don't know. Sunod. Ayan. Medyo madulong-dulong din man dun. Unta-unta. Kung ara na si rain. Diyan dampi guys ang airport. Medyo madulong dun. Kuno day ay ako ni Piolo Pascual. Alam ko na mura dyan dampi. Ang ana nga na punjo. Ang mura dyan kung dampi. Dyan. Kamu daang ang dyan may mataas madang dyan. Dyan. Ang may pink, ang may violet kag daw pula. Dyan ang McKinley Parkway. No. It's gali Venice Canal. Ang sa McKinley how mula dyan. Ayan, dyan. Dyan daw may building na daw beach. Dyan banda ang ginakatuan man sang mga duro nga tao. Ayan, masakyan. Medyo kataritina. Toro ta mga pamalay. Hindi ta kalaguan ta manan kung magkuan hadlok ako. May alaga dan ako bata. Kaya madan ako nga sa kuwa nga kamat importante. Hanggang dito lang ang video sa taas. Dito na lang ako mag video. Philippine ang na dyan, American Cemetery. Wala dyan lubo nga tawo kuwan ng mga ngaran balaw. Mga ngaran nga mga tawo lang. Pag World War II nga mga ngaran na dyan. Sari-sari, may Chinese, nga nakarapatay, Amerikano. Mula dyan. Sana may mga ngaran na puro Amerikano na dyan. Amo na tawag na American Cemetery. Kaya may nakita magani ako itong apelyedong Caballero. I don't know. That's Ilonggo Caballero. Just came from the Philippines also.
uranaw do kay nagatarit hidden. Tingnan natin sa kurbada. Sana umulan ulit para hindi na ako makabinyag ng mga tanim ko dito. Ayan. Small world after all. Mabantay kita dik mga airplane karagi. It's a small world after all. Kaya mga ito nag-aging airplane no? Okay na po clear. So gusto ba before every 5 minutes may aging airplane domestic kag kada 5 minutes. Pero karon wa din kada pila ka minutos. Nami ng bukid yan. Diyan, bukid ni damo ra jag kuno tawag nga Laguna. Laguna do dyan puro. Ayan. Hindi makita ay medyo madulong dun. Tingnan na natin ang kawaan. Ang kahawaan, ang kalangitan. Videohin na lang natin yung kalangitan kasi hindi lang tayo makababa. Ayan. Video sang kalangitan. Binabantayan ko sana yung umulan. Kaso as in wala pa talaga eh. Ang tagal. Yan, yung maybe that's fire tree or I don't know, that's fire tree, I don't know, that's one, I don't know kung ang magandang fire tree. Yan daw may bulak na pula. Sabi ko gani kang una kwanda ng may pagtawag ko, ay ara may airplane. Ayan, airplane. Kada may mag-agi diya nga airplane, ginapray ko git sanda. Ginapray ko git nga main safe ang pag-abot ka airplane sa landingan para safe man ang mga passenger. Ayan. Para safe mga passenger. Nabulig po pangamuyo pa na makaabot sanda-sandang pamilya man. Ayan, nakitaan na ugpa na siya. Ayan. Ugpa na. Ayan banda guys ang airport na dyan. Ayan, matamat na siya panaba. Ayan, hindi na siya kitaan. Grabe ang hangin diyas babaw nga sa cellphone ko doga. Kaya natot na naka-building. Ugpa na goro. Ayan. Daw, amo jabi ko takan kang una, jang 3 nga daya. 1 ang acacia. Hindi gali fire tree yata yun. Ayan, nami bulak na no. Pula. Attractive. Yan, mainit. Ayan. Paano dyan mag-ura? Nag-init naman. Ayan. Bye-bye guys. May manag-ura na yawan ng bantay. Bye-bye.